karong adlaw gisaulog sa simbahan ang solemnidad ni San Jose, ang bana sa atong mahal nga Birhen Maria. Sa iyahang pagkahilumon kaniadto, dili gayud siya popular, dili sa ilado. Unya wala gayud kitay makita nga record mahitungod sa iyahang pagkatawo, gawas lamang sa ebanghelyo nga atong nadungog o sa mga ebanghelyo sa panahon sa Misa de Gallo. Sa dugay panahon human sa kamatayon ni Jose, gamay lang ang nakahinumdum kaniya. Hangtod nga ang mga tao nakakita sa kaimportante sa iyahang katungdanan, kinaiya, hiyas ug maayong panig-ingnan sa kinabuhi diya sa Kristohanong katilingban. Gisugdan sa simbahan ang iyahang kapistahan niadtong 6th century. Og duha sa mga santo sa simbahan nga nagtan-aw kaniya nga maayong panig-ingnan, sila si San Ignacio of Loyola o si Santa Teresa sa Avila niadtong 15th century and 16th century. Unya miadtong tuig 1870 mikuyanap na ang iyahang pagdebosyon sa tibuok kalibutan. Si Pope Pius IX miproklamar kang San Jose nga mao ang patron sa tibuok simbahan. Humaniadto nahimo sab si San Jose nga patron sa nagkadaiyang grupo ug nasod sa kalibutan. Nahimo siyang patron sa mga karpentero o sa mga panday. Nahimo siyang patron sa mga nagduha-duha. Ingon man, nahimo siyang intercessor sa maayo ug malipayong kamatayon. Now, unsa man gayud ang kinabuhi ni San Jose nga ato man siyang gipistahan karon. Kung atong tan-awon, wala man kitay makita. Wala kitay makita sa iyahang kinabuhi. Kanusa siya na tawo, diin siya na tawo, kinsa iyang mga ginikanan. Wala. Mismo ganing iyahang pulong, wala ta makadungog kung sa iyahang gipamulong sa dihang buhi pa siya. Unsa iyang gipamulong ngadto kang Maria, unsa iyang gipamulong ngadto kang Jesus. Wala kitay makita. Apan nganong ato man siyang gipistahan? Nganong ato man siyang gipasidunggan? Isip simbahan. Mga igsuon, si San Jose nagtudlo kanato sa kinaiyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios o ang iyang pagkamahigugmaon sa iyang banay. Wala tuod sa gisulti. Apahan ang iyang mga panigingnan, ang iyang buhat nagpadayag ni ining tanan. Ang iyang buhat nagpakita sa iyang pagtuman gayud sa kabubuton sa Dios o pagpatigbabaw sa gugma ngadto sa iyang pamilya. Taliwala sa mga problema. Sa pagmabdos ni Maria, siya mibarog, isip mayong amahan ug bana. Gani naglaraw pa gani siya sa iyang hunahuna lamang. Ngayahang bulagan si Maria tungod kay mabdos naman di ay kining bayhana. Mabdos naman din yung bayhana niya. Wala pa gaya niya hilabti, mabdos na. Siguro, kung karong panahuna, kung ang lalaki makabalong ang iyahang kaipon, mabdos na, niya dili sa mga amahan, kung sa kay buhaton sa lalaki. Makigbulag, gayud siguro ang lalaki. Pero si San Jose, nasayod sa niini apan iyang gibarugan, kay dili siya buot nga maulawan si Maria at ubangan sa daghang mga tao. Mibarog siya, yang gipanalipdan si Maria. Now, sa gikaingon ko na, wala kitay makita nga igong records, wala kitay makita sa pagpamatuod sa kinabuhi ni San Jose. Apan sa ebanghelyo karon ni San Mateo, nagisgot mahitungod kang Jose. Si Jose ang bana ni Maria. Unya, sa dihang naghuna-huna siya sa pakigbulag kang Maria, tungod kay lagi, mabdos naman din yung bayhana, nga nung ako pa maning
Nganong ako pa maning minyuan. So muniyahang gihuna-huna. Apan ang anghel mipakita kaniya pinaagi sa damgo. Giingnan ayaw kahadlok Jose sa pagpangasawa kang Maria. Kaya ang bata ngayang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel. O iya gayong gipangasawa si Maria. Mibarog siya isip amahan sa bata o isip ama-ama sa bata. Ama-ama sa itong Ginoong Hesukristo nga itong manunubos. Sa pagpahibalo sa anghel ni Maria nga manamkon siya, ang hilumon o apan masinugtanon na kinaiya ni Jose, mao ang mipatigbabaw, labaw pa sa mga maayo niyang buhat. Iyang ipatigbabaw ang iyang pagkamahadlukon o pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Although si San Jose na hadlok siya ini mga panahuna, apan ang iyang kahadlok, dili kahadlok ngadto kang Maria, kundi nahadlok sa siyang kaugalingon tungod kay dili niya masabtan ang tanan, kay sa pagkadaghang tawo sa kalibutan nganong siya paman ang gipili sa Ginoo nga mamahimong ama-ama sa tuang manunubos. Gibati niya ang dili pagkaangayan sa maong sitwasyon, apan gidawat niya kini puno sa pagsalig, puno sa pagtuo ngadto sa Ginoo. Ang iyang pagkamasinugtanon dili o wala nagbase sa mga rason o sa mga nasabtan niya sa mga panghitabo. Ang panghitabo nga mahimo siyang ama-ama sa wala niya damha o sa wala niya himua. Kung sa yanong panghuna-huna, si San Jose dili gayud niya masabtan kining tanan, apan tungod sa iyang pagtuo ngadto sa Ginoo, gidawat niya nga mamahimo siyang amahan, mamahimo siyang ama-ama sa labing halangdon o mamahimo siyang bana ni Maria. Ug dili mahadlok kay ang tanan kabubuton man sa Dios. Dili sa anging mahadlok kay ang tanan planado man sa Ginoo. Siya naminaw pag-ayo ug puno sa pagtuo ug pagsalig ang iyang kasing-kasing. Naminaw siya kung unsa ang mensahe sa Ginoo ngadto kaniya. Naminaw siya kung unsa gayud ang buot sa Dios ngadto kaniya. Na mga igsuon, si San Jose nagtudlo kanato nga ang pagpaminaw dili igo. Kita naminaw ta sa pulong sa Dios, nakabati ta sa mga pulong sa Ginoo, sa mensahe sa Ginoo. Apan dili lang day taman sa itong pagpaminaw. Si San Jose, naminaw siya. Apan, iyang gibuhat. Kinahanglan usab di ay, nga ang atong pagpaminaw sa mga mensahe sa Dios, ang atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, atong mahubad diya sa buhat, atong mapakita diya sa buhat, nga puno sa gugma. Dili kay naminaw lang ta sa pulong o naminaw ta sa mensahe sa Ginoo, apan ato lang ipalapos sa atong pikas dalunggan. Kundili sa atong pagpamati o sa atong pagkadungog sa pulong o sa mensahe sa Dios, pinaagi sa atong dalunggan, ato kining ipatidlom diha sa tagsa kakasing-kasing aron atong mapuy-an ug atong mahubad, mapakita diha sa buhat. O kini mao ang tinuod nga kahulugan sa pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Maminaw pag-ayo ug hubaron diha sa pagbuhat, ipakita diha sa buhat. No makigsunan ko ni Kristo, kita nga mga Kristiyanos, kita nga mga magtutuo sa Dios, o kita nga nagdibuto kang Senyor San Jose, naa ba kita niini nga mao nga hiyas? Naa ba kita niini nga mao nga kinaiya? Ato bang napuy-an, ato bang nasunod ang mga panigingnan ni San Jose? Ang iyang pagkamasinugtanon ngadto sa kabubuton sa Dios, ang iyang pagpamati kanunay sa Ginoo. Muni angay nato pamalandungan makigsunan kuda ni Kristo ilabi na karong panahuna. Kinsa man ang atong gipamati karon, kinsa mang pulong ang atong mga nadungog karong panahuna. Pulong sa mga politiko, pulong sa mga marites,
O kinsa man ang pulong atong nabati, kinsa mang mensahe ang atong nabati. Muni angay natong pamalandungan karon. Taliwala sa kasaba, sa kalibutan, taliwala sa makasikas ning panahon karon, taliwala sa kagubot, kalisod, mga problema, hinaot unta nga sama kang Senyor San Jose, atong mabati ang pulong ug mensahe sa Dios diha sa tasatag sa kakinabuhi ug ato kini mapadayag diha sa buhat aron sa pagpamatuod nga kita mga Kristiyanos, mga magtutuo sa Dios o kanunay nga nagtuman sa iyang kabubuton dinhi sa kalibutan. O sa ingon ni ana, atong mapadayag ang gugma ngadto sa Ginoo diha sa atong isig katawo. Muna ang atong pangayo ng panhabang ni Senyor San Jose nga unta kita iyahang magiyahan kanunay diha sa adlaw nga pagkinabuhi. Na kita usab sama kaniya mamati gayud sa Ginoo ug mutuman sa kasuguan sa Dios dinhi sa kalibutan. Aron sa ingon, sama kang Senyor San Jose, pasidunggan kita ngadto sa langit ug atong maangkon ang korona nga gihatag usab kang San Jose sa atong Ginoong Dios, atong langit nun nga amahan. Busa makigsunan ko ni Kristo, maningkamot kita niini, maningkamot kita sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, maningkamot kita nga atong mapadayag ang atoang pagtuog pagsalig ngadto sa Ginoo diha sa atong mga buhat aron kita usab mamahimong panig-ingnan sa katilingban. Amen. Karon ato ipadayag atong pagtuo